Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako Ginoo. Susiha, Ginoo, yung kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako Ginoo. May buntag ug ang Dios himayaon ug salamat nga wala kamo muundang sa pagsimba, pagdaig sa matuod nga Dios, matuod nga tawo
nga si Ginoong Kristo. Salamat nga adunay usa ka Dios nga naglungtad diha sa tulo ka persona, ang Dios nga Amahan, ang Dios nga Anak, ang Dios Espiritu Santo. Pagkanindot sa ministeryo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, ug salamat nga sa atong pagpadayon pagtan-aw ning libro ni Juan atong makitan usab ang kanindot sa pagpakita ni Ginoong Hesus nga siya matuod nga Dios, matuod nga tao, wala magpili sa kinsay mo duol kaniya, andam sa pagpasaylo, andam sa pagpakigila-ila, ug andam sa paghatag og kinabuhing dayon sa tanan nga mutuog musalig kaniya nga personal nga Dios ug manluluwas. Nini nga kabuntagon karon atong tan-awon ang unang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, ang pagtawag niya, ang pagduol sa mga unang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, ug ato kining padayonon diha sa Juan Kapitulo 1, 35 abot sa 42, ug ato kining basahon ug atong hiusahan diha sa mga pagkampo. Sa pagkasunod adlaw, dito na usab si Juan uban sa duha niya ka tinun-an. Ug sa pagkakita niya kang Hesus nga milabay, miingon siya, anaa ang nating karnero sa Dios. Ang duha ka tinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini ug misunod sila kang Hesus. Milingi si Hesus ug sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutanan niya sila, unsa may inyong gipangita? Sila mitubag, grabe nga sa ato pa magtutudlo, hain ka man magpuyo. Dali kamo ug tan-awan ninyo, mitubag siya, mga alas 4 kadto sa hapon. Busa mikuyog sila kaniya ug nakita nila ang iyang gipuy-an ug nagpabilin sila uban kaniya niadtong adlaw. Busa niadtong duha nga nakadungog kang Juan ug mikuyog kang Hesus, mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon ug giingnan, nakita namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. Mitutok si Hesus kaniya ug mingon, ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan sukad karon nganlan ka nagsifas nga sa ato pa Pedro. Pagampo kita. Salamat Ginoong maayo ka kaayo kanamong mga makasasala nga samtang kami ganit mga makasasala pa. Ikaw nagpakatao nga labing kabos dito sa pasungan hangtod sa imong pagdako. Ikaw sa imong itugutan, imong kaugalingon nga magpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo aron pagtubos sa among isig ka mga kasalanan. Busa Ginoo pinaagi sa gahom sa imong pulong nga hait pa sa espadang kabay sulag. Pinaagi sa grasya o pagpandihog sa balaang espiritu. Imuha Ginoo nga ang tanan nga makadungog sa imong pulong. Ang espirituhanon, ang langitnon nga pagpakatao may tabo sa tag-sa-tag sa kakinabuhi sa tanang makadungog, sa tanang makapaminaw, sa tanang makapatalinghog sa imong pulong niini nga kapuntagon. Salamat nga hangtod karon sa among maikagon nga pagpaabot sa imong hinanali nga pagbayaw, pagsahgaw ug pagtungha diha sa kapanganuran. Aduna pay daghang makasulod sa imong gingharian tungod kay tibuo universo nagwali man sa imong himaya ug sa imong gahom ug sa imong dakong sakripisyo dito sa krus sa Kalbaryo. Salamat nining tanan. Salamat sa imong pagtawag sa imong mga katawhan ug sa matag usa ka namo Ginoo ngadto sa kaluwasan diha lamang ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Ug atong makit-an nga si Juan nga magbubunyag wala gayud muundang sa pagsangyaw. Atong makit-an nga
gusto kaayo ang iyang pagpailaila ni Ginoong Hesus. Ang iyang pagpailaila ni Ginoong Hesus nga ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Hinaot matag usa ka nato aduna ni ana nga kasing-kasing ug una-una nga aduna kagyoy personal nga relasyon sa buhig nga Dios, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Maantigo ka nga mo presentar kaniya. Daghan man ang mga katawhan nga imong masubinlan o pipila lamang. Bisan gani usa lang tungod kay bisan usa ka binuhat, usa ka kalag nga matandog sa pulong sa Dios o mutuo sa kinasing-kasing, ginulsol sa iyang mga sala o mudawat ni Ginoong Hesus nga personal nga Dios o manulungas. Nagsaad man gyud ang pulong sa Dios o kinabuhing dayon, nagsaad man gyud nga siya mahimong anak sa Dios. Ug ato makitaan nga si Juan nga magbubunyag, may pailaila ni Ginoong Hesus sa kadaghanan, ug ato makitaan sa atong pagbiya sa miaging simana, atong makitaan ang pagtungha sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona sa dihang gibautismohan si Ginoong Hesus. Ang tingog sa Dios nga Amahan nga atong makitan, madunggan, nga miingon, ikaw ang pinalangga kong anak, ug mahimuot kaayo ako kanimo. Ug ang presensya sa Balaang Espiritu nga mikuha sa dagway sa salampati ng kunsa ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus mismo nga mao ang nating karnero sa Dios, matuod nga Dios o matuod nga tao. O ba mga detalye sa pagbautismo ni Ginoong Hesus makitaan sa libro ni Mateo, libro ni Marcos, libro ni Lucas. Kung sa nining panahona atong makitaan ang pinasahi nga pagpailaila ni Juan nga magbubunyag ni Ginoong Hesus sa iya usab nga mga tinunan. Sa pagkasunod adlaw dito na usab si Juan uban sa duha niya ka tinunan. Dili mahimo nga walay mga tao nga dili maapektuhan sa imong kinabuhi. Ikaw ug ako aduna gyoy mga sumusunod, adunay mga disipulo, adunay mga tinunan. Ug hinaot nga sa atong pagpanudlo sa mga katawhan sa atong palibot nga nag-obserbar sa imong pinulungan, nag-obserbar sa imong pagkinabuhi, hinaot nga makita nila si Kristo sa imong kinabuhi. Ug hinaot nga sa atong mga pag-ampo, sa atong mga pagsugilon sa uban tungod sa espirituhanon ug budawanon nga mga pulong sa Dios. Labi na ni arong panahona na labihan ang paggamit nato sa social media, ilabihan ang paggamit sa mga cellphone, mga tablet o mga ubang mga kahimanan sa bagong teknolohiya nga daghang makadungog sa atong mga komunikasyon ug hinaot nga sa atong pagpalaknag ni anak, sa atong pagsabwag sa pulong sa Dios bisan pa sa asa nga plataporma, ilabi na sa plataporma nga saman ining atong gihimo. Ang gamhanan nga pulong sa Dios mudulot gayud sa kasing-kasing sa mga naminaw. Ug hinaot dili nimo usikan ang panahon sama ni Juan nga magbubunyag ug sa pagkakita niya kang Hesus nga milabay, mingon siya, ana ang nating karnero sa Dios. Isip mga rabi, isip mga magtutudlo usab si Juan nga magbubunyag, aduna usab siya mga tinunan, aduna usab siya mga sumusunod. Ug atong mailaila dinhi nga bisan sa mga unang mga gitawag ni Ginoong Hesus, masayra nato nga ania ang mga nag-una nila.
ug ato makitaan nga sa mga sinulat usab ni Mateo, ni Marcos ug ni Lucas, ang unang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, si Pedro, si Andres, si Juan, si Santiago, ang upat nga mga tinun-an. Ug dinhi atong makitaan ang paghisgot gitagaan ug dakong pagtutok dinhi sa atong gibasa 35 abot sa 42 ang managsuon nga si Andres ug si Pedro. Ang duha ka tinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini ug misunod sila kang Hesus. Hinaot ang imong kinabuhi ug akong kinabuhi mo punting gayud mga kaigsuonan kang Kristo Hesus. Si Juan nga magbubunyag bisan kining mga tinun-an niya, iyahag yun nga gipunting kang Kristo Hesus. Ug atong makitaan nga mauna ang katuyuan sa imong kinabuhi, mauna ang katuyuan sa akong kinabuhi, ug makita nimo nga dunay kahulugan diay imong kinabuhi. Masayra nimo, salamat Ginoo, dunay kapuslangan ang akong kinabuhi. Salamat Ginoo nga miabot ako sa punto nga naghinulsol ako sa akong kasalanan. Mipailaila ka kanako Ginoong Hesus nga usa ka Dios diha sa tulo ka persona, mipailaila ka kanako nga matuod nga Dios o matuod nga tawo. Ug karon akong ginulsulan ang akong mga sala ug gituguan ko ikaw sa kinsingkasing ng akong Dios manuluwas. Ikaw lamang ang namatay gilubong na banha aron pagtubos kanako ug pagkanindot nga niining pagkaila-ila nimo sa buhi nga Dios. Ikaw usab gamiton sa Dios nga maka-influensya, maka-apekto usab sa kinabuhi sa mga katawhan sa imong palibot. Ug sama ni Juan nga magbubunyag, mangandoy kita Ginoo. Abli ang mga ganghaan, abli ang mga oportunidad nga daghan akong masuginlan mahitungod kanimo nga ikaw ang nating karnero sa Dios. Ikaw lamang ang sakripisyo, ang imong kamatayon dito sa krus. Mao lamang ang sakripisyo nga makapuy-puy sa kasuko sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona. Ang imo lamang paghalad sa imong kinabuhi, pagpaaga sa imong dugo mo ay makapuy-puy sa kasuko ug justisya sa Dios aron tubuan sa kinasingkasing ang maong sakripisyo ug ang imong gugma mo buhagay, imong gugma sa pagluwas, ang imong gugma sa pagkabot sa tanang mga makasasala. Ang duha ka tinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini ug misunod sila kang Hesus. Milingi si Hesus ug sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, ipangutanan niya sila unsa may inyong ipangita. Kana nga pangutana importante kaayo mga igsoon. Unsa may inyong ipangita. Kung masabtan nimo ang kanindot sa maong pangutana, binaot nga ikaw ako sama sa tubag ni duha ka tinun-an Juan nga magbubunya nga gustong sunod, gustong magpatudlo ni Ginoong Hesus. Sila mitubag, grabe nga sa ato pa magtutudlo, hain ka man magtuyo. Ang Dios kanunay naghahatag kanimo ug higayon kanimo ug kanako nga mantigo untang mangita sa mga butang nga labing pililo.
Hinaot ang labaw nimong gipangandoy, hinaot ang labaw nimong nga gustong kabuoton, mao ang personal nga relasyon ni Ginoong Hesus. Hinaot mo na imong pag-ampo igsoon. Hinaot mo na imong pangandoy nga Ginoo, gusto pa ako nga mupalalom sa akong pagpakikila-ila kanimo. Ginoo, gusto pa akong mugahin og panahon uban kanimo. Sama sa tubag usab ining duha ka mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag nga nangutana asa nagpuyok si Ginoong Hesus. Ang ilaang gusto nga mo makig-uban, magpatudlo, mangandoy sa presensya ni ining matuod nga Dios o matuod nga tao. Usa ka pinuhat nga kumon ni adtong panahona apan sa iyang kinatibukan matuod ay siya nga Dios ug matuod nga tao. Pinaot nga ikaw ako dili mo undang sa pagpangita, dili mo undang sa pagpakigsuod, dili mo undang sa pagkahin o labaw nga bililhon mga panahon sa imong personal nga Dios ug manluluwas. Dali kamo og tan-awan ninyo mitubag siya mga alas 4 kadto sa hapon. Ug kung makit-an sama ni nining duha ka tinun-an ni Juan nga magbubunyag nga nangandoy nga mugahin pag panahon makig-uban kang Kristo Hesus ato makita kasi ang publiko nga ministeryo gusto gud siya nga makig-uban mga alas 4 kadto sa hapon. Ug salamat nga ang Ginoo naagyoy panahon para sa mga nangandoy nga muduol kaniya. Kining atong panahon karon sa tuig 2020 aniya kita sa bulan sa Oktubre. Bagong natapos ang bulan sa Oktubre, aniya kita sa bulan na sa Nobyembre ug atong makitaan nga ang Dios kada adlaw nagapadayon, nagaulat nga ikaw mo gahin pa o panahon diha kaniya. Ang sa mga Hudeo nga oras na ini nga panahon ang ilang oras, ang ilang bagong adlaw magasugod kada alas 6 sa kagabion. Kung kita usab sa atong panahon karon kung atong tan-awon ang propesya sa pulong sa Dios, aniya na kita sa katapusang mga minuto, sa katapusang oras ug sa katapusang mga kapanahunan. Ug hinaot ikaw ug ako kanunay nagkahinam sa pag-abot ni anang adlaw sa pagsakgaw, pagbayaw nga ikaw ug ako mahiuban na unya sa atong langitnon nga pamanhunon nga mao si Kristo Jesus sa iyang pagpaabot kanimo ug kanako diha sa kapanganuran. Ug kada adlaw nga mulabay nagkaduol ka ng adlaw. Hinaot nga sa atong panahon samtang nagahinam kita ni anang adlaw. Hinaot nga ikaw ako dili gyud moundang sa mga pag-ampo, pagsugilon, pag-imbitar sa mga katawhan sa imong palibot nga makikila-ila nining buhi nga Dios ug buhi nga tao. Versikulo 40, usa ni adtong duha nga nakadungog kang Juan ug mikuyog kang Hesus mao si Andres
nga igsuon ni Simon Pedro. Kung atong tanawon ang mga lugar dinhi atong makitaan nga kadaghanan sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus, mga mangingisda tungod kay kining mga lungsod nga ginisgutan dinhi, mga lugar nagalibot man kini sa lanaw sa Galilea ug pangisda ang kumon nila nga mga buluhaton. Ug usas mga gihisgutan dinhi mao si Andres ug ang iyahang igsuon nga si Simon Pedro. Ug sa saysay sa ubang mga magsusulat, mga mangingisda kini sila. Sa libro usab ni Juan, sa ang ngalan nga si Andres, usa sa mga tinun-an, gigahinan ni siya og mga higayon nga sa libro ni Juan nga sa mga okasyon nga mahibalag nimo si Andres. Aduna gyud mga okasyon nga nagdala siya og mga katawhan diha sa Ginoo. Ug dinhi higayuna ang una dayon niyang gihimo. Ningon dinha sa bersikulo 41 sa Juan kapitulo 1, kipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon ug giingnan, nakita namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Ang pulong nga Mesiyas gikutlo gikan sa Hebreo, ang pulong nga Kristo gikutlo sa Griego, ug kining nga pulong nagakahulugan o dinihugan, pinili. Ug lagmit kung imong tan-awon ang daang kasabutan, ang lagmit dihugan o utangan sa ulo ug lana sa ulibo sa pagtawag kanila sa ilang mga opisina. Tulo ka mga importante nga opisina sa daang kasabutan nga dinihugan. Mao ang pinaggyod ang opisina sa hari, ang opisina sa pari ug ang opisina sa propeta. Ug kining tulo ka mga importante nga mga opisina na langkub diha ni Ginoong Hesukristo. Siya ang dinihugan, siya ang pinili, ug bago lang kitang nakabasa o nakadungog sa pagpailaila ni Juan nga magbubunyag kaniya nga siya ang nating karnero sa Dios. Ug sa ato sab nga pagsugod ni ining ebanghelyo maayong balita ni Juan nga usa sa mga una usab nga tinun-an ni Ginoong Hesus, ipailaila niya nga si Ginoong Hesus mao ang buhi nga pulong, mao ang Dios mismo, Dios ang pulong. Kung ginaot ikaw ako mahisama ni ining mga katawhan nga gigamit sa Ginoo sa higayon nga makaila ni Ginoong Hesus, isip personal nga Dios ug manunua sa higayon nga makaila-ila kaniya, dili gyud ganahan nga muundang sa pagpakigsuod. Ug ato makitaan nga pagkanindot, pagka maayo ang ehemplo nga gihimo ni Andres tungod kay gipangita man dayon niya nga igsuod nga si Simon Pedro, nakita namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Tanang basahon sa daang kasabutan naghisgot may tungod ni Ginoong Hesus. Kung imong tun-an ang 39 ka libro sa daang kasabutan, walay laing hisgutan ang panagna ni tungod sa Mesiyas nga sa ilang panahon ang unang pagpakita ni Ginoong Hesus sa iyang publiko nga ministeryo. Dili mo minos tulo ka tuig ang gigahin ni Ginoong Hesus. Kung ginaot may sama kita ni Andres, kung doon na kay kauhaw nga sa Dios, hinaot dili ikaw lamang ang magpaluwas na ining matuod nga Dios o matuod nga tao, kung dili
imong i-appeal pagpailaila ang mga sakop sa imong panimalay. Imong pangitaon ang imong amahan, imong pangitaon ang imong inahan, imong pangitaon imong mga igsuon, imong pangitaon imong mga paryente nga makaila ni Ginoong Hesus. Nining panahon na siya ang Mesiyas nga isaad sa nasod sa Israel. Ug buot kining ipalaila ni Andres sa iyahang igsuon nga si Simon Pedro. Atong basahon sa makadyot ang ubang bahin sa kasulatan nga nagpailaila sa nining unang mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Atong tanawon ang Marcos Kapitulo 1, 16 abot sa 20, makita ang usab nato dinhi ang paghisgot na usab nining maong mga ngalan. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang magsuong mananagat si Simon ug si Andres nga namukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat ug mga tao." Diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Dito sila sa ilang sakayan nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa gibiyaan nila ang ilang amahan dito sa sakayan uban sa mga sinuhulan o mikuyog sila kang Jesus. Pagkanindot nga makadungog ka sa pagtawag sa Dios. Ang imong pagkalinuwas karong panahon na igsoon, nakadungog ka sa pagpili sa Dios kanina. Nakadungog ka sa pagtawag sa Dios kanina. Adunay gigamit nga makaduol ka sa Dios. Sama nining atong gibasa sa libro ni Juan, si Juan nga magbubunyag, gigamit nga mo pailaila nining iyahang mga kaubanan, iyahang mga sumusunod kan Kristo Jesus. Si Andres, si Pedro, si Santiago, si Juan, ang unang upat ka mga tinunan ni Ginoong Hesus, mga mangingisda kini sila. O pagkaanindot nga adunay pili, adunay kahulugan ng imong kinabuhi. Maunsa man ang imong trabaho, maunsa man ang imong buluhaton, lalaki ka man o babae, adunahan ka man o kabos, unsa imong edukasyon o unsa imong nakabot, importante kayo ka sa presensya sa Ginoo. Ug hangtod karon mao nga wala pa siya mubalik, wala pa mo hitabo ang pagsakgaw, wala pa hitabo ang pagbayaw tungod kay sa matag adlaw nga wala pa siya mubalik, nagpasabot nga doon na pa'y mga luwasonon. Daghan pa nga makasulod sa iyahang gingharian. Ug hinaot ikaw ug ako mahisama ni Andres. Ikaw ug ako mahisama ni Juan nga magbubunyag. Ikaw ug ako mahisama kang Simon Pedro nga sa dihang makadungog usab sa imbitasyon. Sama ni Simon Pedro nga nakadungog sa imbitasyon sa iyahang igsuon. Wala mo supak sa dihang gidala siya sa iyang igsuon ngadto kang Jesus. Mitutok si Jesus kaniya og mingon, "Ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan sukad karon nganan ka nagsifas nga sa ato pa Pedro." Ang Sifas gikan sa pulong Aramaika. Ang Pedro gikan sa Grego, puros kini nagakahulugan o bato.
pagkanindot nga ang Dios na nasayod sa unahan sa imong kinabuhi. Ato makita nga ordinaryo nga mga mangingisda, kabus nga mga mangingisda, si Pedro ug si Andres, si Juan ug si Santiago, atong makita nga mga mangingisda sila nga mas adunahan tungod kay kauban Manila ilang amahan nga si Zebedeo. Doon naman sila mga sinuhulan, doon naman mga trabahante. Pero atong makita nga ang Dios gihapon mao ila ang gipalabi sa ilang tagsa-tag sa kinabuhi. Sa dihang nadungog nila ang pagtawag, nadungog nila ang pagsangpit ni Ginoong Hesus, wa gyud pagmakuli, misunod yun. Ug mao kini ang atong hinumduman karong adlaw. Hinaot nga ang atong pagpailaila ni Ginoong Hesus sa uban. Aduna kitay personal nga kahibalo kinsa siya. Sama ni Juan nga magbubunyag. Dili ka makapailaila ngadto sa uban kung wala kay personal nga relasyon ni anang maong binuhat. Hinaot ikaw ug ako adunay nagatubo o lig-on nga baruganan sa imong pagtuo kaluwasan dinhi kang Kristo Jesus. Ang ikaduhang persona sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ang matuod nga Dios o matuod nga tao. Nga siya lamang ang labing bililhon sa imong kinabuhi. Niingon si Ginoong Hesus pag-abot niya nimo sa Juan kapitulo 15 versikulo 5, siya mao ang punuan sa paras. Ang mga matuod nga magtotoo mao ang mga sanga. Ug kung ikaw ug ako magpabilin diha kaniya, mamunga gayud ikaw ug ako daghan. Mingon pa gyud si Ginoong Hesus nga kung wala siya, wala ikay mahimo. Ikaw ug ako wala gyud mahimo. Kung pagkanindot nga ang Dios gusto nga muhatag kanimo og bag-o nga kinabuhi, bag-o nga buluhaton gikan sa mga mananagat, namukot ug mga isda. Kini unya sila kini unang mga tinun-an ni Ginoong Hesus nga atong giisgutan himuon pagyud og mga mamukot, mangisda ug mga katawhan. Ug mao kana ang bililhon kaayo sa Dios. Nga hangtod niya sa iyang hinanali nga pagpakita, pagbayaw, pagsagaw, mailhan yun nimo siya nga personal nga Dios ug manuluwas. Mailhan yun nimo siya nga siya lamang ang makahatag ug kahulugan ug bag-ong ngalan kanimo sama sa iyang pagngalan ni Pedro, pagngalan ni Cephas, ug siya lamang ang nakaila sa imong kinasuluran. Nasayod siya unsa ka sa unahan. Sama nga makita nato unsa sa unahan si Pedro. Daghan siyang kapakyasan sama kanimo ug kanako, pero ang Dios nasayod unsay mahimo ni Pedro, unsay mahimo ni Andres, unsay mahimo ni Juan, unsay mahimo ni Santiago, ug unsay mahimo sa mga gitawag niya nga mga sumusunod niya. Ug hinaot nga hangtod sa iyang pagbayaw ug pagsakgaw kanimo ug kanako, dili ikaw muundag pagpagamit kaniya igsoon. Sa minampuon nga paagi, gamita ang imong tibuok nga kaalam, ang imong tibuok nga kinabuhi, ang imong tibuok nga panahon, ang imong tibuok nga oportunidad nga makahuluganon tungod kay daghan ka mang dalhon, daghan ka mang ipelaila, daghan ka mang iampo, daghan ka mang
ipakita nga mga katawhan ngadto sa buhi nga Dios. Hinaot ang imong pagpaminaw karon sa pulong sa Dios, ikaw ug ako magapadayon pagtubo, ang imong pagtuog, akong pagtuog sa pagka-Dios ug pagkatao ni Ginoong Hesus. Nga iyahang sobra 30 anyos katuig nga pagpuyo dinhi sa yuta, may resulta gayud sa iyahang kamatayon dito sa krus, sa iyang paglubong, sa iyang pagkabanhaw, ug karon anaa siya naglingkod sa tuo sa Amahan ug nagpaabot kita sa iyang hinanalig nga pagbayaw o pagsakaw. Tuhuil kini sa kinasingkasing ug dawata ang kaluwasan sa Dios, hinulsuli ang imong kasalanan ug hinaot ang pulong sa Dios nga imong nadunggan karon nga hait pa kay sa espadang duhay sulat, mupadayon pagbag-o, pagpalig-on ug paghatag og kahulugan sa imong Kristohanon nga pagkinabuhi. Tanang dungog, himaya ug pasalamat atong iuli ngadto sa Dios.